Kini kini magsugod ang dula diri, magparty mi. Ilem! Kada party oh. Sige ha, enter na mo kay mosulod na pug ko. Ilem! Park park. Ilem! Ani sa ba? Kadali lang ba kay magdula misong barkada? Dili sa kanino? Unsa man? Klase ba dyan na no? Ay oh hala tama dai noon sa gayong oras mong klase. Karon na gani taod-taod. Ay oh hala kadali lang kay na na-enter na nako, manon na nako ni isa kadula, nag-in-game pa ko. Isa lang kadula, manon na ni nako. Basig malate ko ba? Di ko gusto malate. Kadali lang gani no isa ra man ni ka game go, di ko gusto makuan kay nang-invite sila. Sama na si Joy, unahon pa man ay diyang duwa kaysa akong pag-eskwela. Sus, oy magyawyaw naman ni noon. Kung di ka gusto malate, pag absent na lang. Sus ka, gano'n na ganita kasod karong simana. Diyos ko, paabsinan pa dyan ko nimo. O kung di ka gusto mo absent, magpaabot ka. Sige ako'y mid ha. Sus, di dyan makasaligan ba? Manakayan na lang kog lain. Sige, sige, push na ko diri. O, mudalaw na lang ko, mudalaw na lang ko. Arang inita. Uy, mo pa dyan ang masahiro. Uy! Ilem? Kilas gawa, lingawa, dyan mudula. Ay, sa kauban mga barkada. Ilem, hantod sa kuba kay init ka dyan sa gawas. Tara, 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 invite sa jungle ta, invite sa jungle. Diyan ka maminaw, ha? Tara, tara, madrid ka lang sa jungle ta. Go! Sige, siya nga, uy, nakalikay, yun sa kong stand up. Pero sige, sige, ikabala ka ba, ikay kanay, kanay, targeto na ako na, sure na na, igo na yun na, sure na yun, igo. Unsa man? Da! Naigo lagi! Tan kay ka bro nagdula ta bro. Focus ko sa dula diri ah, padulo na ko immortal glory mythical immortal. Samukan. Hindi ka maminaw na sa goon na hala. Musakay kog lain. Pirting sa mukha na bro nag-focus ta sa clashing diri ah, kay kumapil din eh. Wa na luoy na kay. Ba, ano sexy man lagi? Sexy man lagi dito siya. Atong wa. Sexy man ang uniform sa eskwelahan nila. Baby girl! Baby girl! Baby girl! Baby girl! Pre, na! Ha? Asa ka? Tumantay ka sa baby girl? Baby girl eh mo? Baby girl na ko. Bago ra nang sugatan pre ning sakay og tomboy. Tumboy. Itong maniride chika di sa itong barangay. Sure ka eh. Maabsan na to nimo, dora na Sa sa kanto. mayagi. Nasa kanto. Bago ra nakaliko. Bago ra, maabsan pa to nimo. Ora oh. Agam. Mga ano bitaw? Pati pati makayag ambak. Baby girl! Baby girl! Ate, di na lang ako maabsat. Ako na mo ko na kontian. Baby girl! Baby girl! Uy, uwi ra kay ka. Uy, kay kaya ako, baby girl. Kita lang sa tumboy. Mura ko sa kanang dulag email.